Midonar og medical supplies ang DOLE Philippines Incorporated sa Davao Oriental Medical Center pinaagi sa ilang corporate social responsibility arm, Kasilak Development Foundation Incorporated. Ang turnover ceremony gihimo sa Davao Oriental Provincial Medical Center AVR nga nagpakita sa usa ka mahinungdanon nga lakang sa paglambo sa kapasidad sa ospital sa paghatag sa dekalidad nga healthcare services ngadto sa komunidad. Klase-klaseng medical supplies ang gidonar. Kabahin kini sa nagpalayon nga suporta sa DOLE Philippines aron masuportahan usab ang mga health and wellness program sa rehiyon, partikular na sa lugar kung kulang og serbisyo. Gipasalig sa Kasilak Development Foundation Incorporated nga daghan pang klase sa hinabang ang ilang mahatag ngadto sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Sugod lang kini sa long-term partnership nila sa Davao Oriental LGU. Ang partnership tali sa DOLE Philippines Incorporated ug Davao Oriental Provincial Medical Center nagpakita sa kamahinungdanon ng suporta sa mga private sector alang sa paglambo sa panglawas sa publiko sa probinsya.